Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Giuyunan na sa Senado ang 14.6 billion pesos nga supplemental budget alang sa mga dapit nga naigo sa bagyo. Megan Yang ug Manny Pacquiao gipaabot sa mga biktima sa bagyo didto sa Samar ug Leyte. Gigamitan og teknolohiya ang pagpangita sa mga missing sa bagyong Yolanda. Og hugtan ng did-an ang pagtukod og balay haduol sa dagat ug sapa. Giaprobahan sa Senado ang supplemental budget nga 14.6 billion pesos aron itabang ngadto sa mga biktima sa mga kalamidad. Kuhaon ang supplemental budget gikan sa wala magamit nga budget gikan sa Priority Development Assistance Fund nga gibalhin ngadto sa National Treasury human gihimong unconstitutional sa Supreme Court ang PDAF. Giaprobahan sab sa Senado ang paglakip sa mga lugar nga nagrabihan sa bagyo nga naigo sab sa mga kalamidad ni adtong 2011 base sa request sa House of Representatives. Gitugutan sab sa Senado ang pagpagawas og 35 billion pesos karong tuiga nga i-extend hangtod December 31 sunod tuig. Gibutyag ni Presidente Aquino nga dunay 5 billion pesos nga budget alang sa rehabilitation sa infrastructure sa Bohol human sa linog. Gamiton sab ang maong pondo alang sa housing ug livelihood programs alang sa mga apektadong pamilya. Matod sa palasyo, mamahimo sab nga gamiton ang 14.6 billion pesos nga supplemental fund nga gisangat na ngadto sa Kongreso kun dili pa igo ang 5 billion pesos. Ato sa iyang ikatulong pagbisita sa Bohol kagahapon, mipasalig si Presidente Aquino ngadto sa mga bulanon nga dunay igong pondo ang gobyerno alang sa recovery ug rehabilitation sa lalawigan. The bottom line is the Secretary of the Budget has assured me that the needs of Bohol have already been set aside. What will be built is not just rebuilding that which was already damaged, but you will build something infinitely better. Gianunsyo sa gobyerno nga idili na ang pagtukod og bisan unsang estruktura duol sa baybayon. Gimanduan na ni Presidente Aquino si Environment Secretary Ramon Paje nga mohimog memorandum circular nga moila sa mga no-build zones. Base sa Water Code of the Philippines, gidili ang pagtukod og bisan unsang estruktura 3 metros gikan sa baybayon sa mga urban areas ug 20 metros gikan sa baybayon sa mga agricultural areas. Gimanduan sab si Paje nga muumol og mangrove reforestation aron kapanalipdan ang kabaybayunan sa mga naigo sa bagyo. Makigtagbo sab si Aquino ngadto sa gabinete aron hanayon ang rehabilitation program sa mga biktima sa mga nangaging kalamidad. Dadaanin naman po sa mahinahon at mahusay na paliwanagan at pakikipag-usap upang kumbinsihin sila that it is for their own enlightened self-interest. Did-an na ang mga mulupyo sa Basay Samar pagpuyo haduol sa seawall sa lungsod aron kalikayan ang susamang kadaot atol sa bagyong Yolanda. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Okay, atong suwayan og kuha si Wilmark sa linya. Pero sa kakaron, giduso sa kagamhanan sa Giwan Eastern Samar ang pagpananom og guso o pagbuhi og kahayupan isip alternatibong panginabuhian alang sa mga biktima sa bagyo. Dunay danyos nga dili mo menos 350 million pesos ang Giwan human unang milandfall ang bagyo sa lungsod. Kapin sa 500 ka seaweed farmers ang nawad-an og panginabuhian tungod sa bagyo. Dili mo menos sa 1 ka milyon ka pesos ang danyos ngadto sa seaweed farming. Gipabarog pagbalik ang estatwa ni General Carlos P. Romulo sa Leyte Landing Memorial Park sa Palo, Leyte. Natumba ang estatwa ni Romulo human mikuso-kuso ang bagyong Yolanda sa Palo. Pipila ka mga tao gikan sa Metropolitan Manila Development Authority ang mipabarog sa estatwa tungod sa iyang kabugat. Gipaabot sa mga biktima sa bagyong Yolanda dito sa Samar ug Leyte ang pagbisita ni People's Champ Manny Pacquiao ugma sa Sabado. Gitakda na ni Pacquiao ang iyang pagbisita sa duha ka lalawigan uban ang iyang pagtunol og mga relief goods. Mahinangpon nga nagpaabot ang mga mulupyo sa Tacloban City sa pag-abot ni Pacquiao.
Gipaabot sab karong adlaw nga mobisita sa Tacloban City si Miss World 2013 Megan Young. Si Young mupuyog sa Philippine Red Cross Humanitarian Mission alang sa pagdalit og pagkaon ngadto sa lungsod sa Basay sa Samar Province. Inikaudto molibot si Young sa Tacloban City. Bisitahan sab ni Young ang lungsod sa Tanawan ug syudad sa Ormoc sa dili pa mobalik sa Sugbo karon gabii. Gawa sa pag-apod-apod o pagkaon, makighagwa sab si Young sa mga bata isip therapy sa kabataan nga nakalingkawas sa Bagyo. Bag-o lang mibisita si Young sa Haiti, diin mga mulupyo anaa gihapon na nimuyo sa tents human sa linog upat na katuig ang milabay. Atong balikan ang report ni Wilmark Amazona kabahin sa pagdili na sa mga mulupyo sa Basay, Samar nga mupuyo haduol sa seawall sa lungsod aron kalikayan ang susamang kadaot atol sa Bagyong Yolanda. Wilmark? Mentyo, mupasar ang Municipal Council sa Basay, Samar o proposed ordinance nga magdili sa pagtukod og mga balay 20 metros gikan sa seawall sa lungsod. Tuyo ni ini nga kalikayan ang kadaot sa masanay tabo atol sa Bagyong Yolanda. Dili lang ang mga hadul sa baybayon, lakit na sab ang duol sa mga tuba nga didaan sa pagtukod og balay. Matod ni Basay Vice Mayor Paul Charles Adona, nunot ang proposed ordinance sa kamanduan sa national government pagdili sa katukuran sa mga balay nga duol sa bayon. At di ba proposed ordinance ang Sentong Bayan lungsod sa Basay tungod kay hadol kini sa seawall of riverbank. Ibalhin ang mga mulupyo nga sa relocation site sa Barangay San Manila nga una nang giila sa lungsod atol sa pagbisita ni Presidente Aquino. Ang mga relocation site mausap ang dapat diitukuran sa temporary site sa DPWH. Di pa hibalo sa provincial government sa Samar ang Basay na adunay 50 million pesos nga basikunang budget alang sa construction sa relocation site. Gipaabot na lang karon ang final decision sa tag-iya sa yuta na gamiton isip relocation site aron mahatagan na og authority ang mayor sa pagpalit sa yuta. Medyo Dagan salamat Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Sa Pagadian City, gidasig ang mga bag-ong napiling barangay officials paghulma sa barangay disaster councils. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Medyo giawhag ni Pagadian City Mayor Romeo Pulmones ang mga bagong napiling barangay officials na muhimong priority ang pagtukod sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council diha sa barangay. Giawhag sa mayor ang mga barangay official sa pag-reorganize sa Barangay Emergency Response Team Convert. Gihimo sa mayor ang panawagan atol sa mass oath-taking ceremony kaganyang buntag sa mga napiling barangay officials sa Pagadian City. Buot sa mayor nga andam ang mga barangay sa bisan unsang kalamidad, natural o man-made calamities man kini. Sa 60% sa 50 ka mga barangay sa syudad, adunay mga bag-ong mga barangay kapitan. Napulo sa mga barangay na himutang sa coastal area, samtang uban anaa sa landslide prone area. Ang BERT natukod na sa ubang mga urban barangay sa Pagadian apan buot ni Mayor Pulmones nga tukuron sab kini sa ubang mga barangay. Mencho? Dagan salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Nagkaminos na ang mga evacuees nga nangabot sa Metro Manila gikan sa Tacloban City. Lahi sa nangaging mga adlaw, panagsa na lang ang nangabot sa Villamor Air Base sa Pasay City. Ang katapusang C-130 flight may abot pasado alas 7 kagabi. Hinuon dunay kapin 1,000 ka evacuees gipaabot karong adlaw sakay sa 5 ka C-130 flights. Kagahapon adunay 88 families kun 446 individuals may abot sa Villamor Air Base. Nalakip na kini karon sa kapin 4,000 ka pamilya kun 18,000 individuals nga mikagyugnganhi sa Metro Manila. Naglakip kini sa 27 families nga anaa karon sa Jose Fabella Center, 17 families sa Tent City sa Pasay ug uban pa nga anaa sa mga NGOs ug US Embassy. Migamay sab ang mga volunteers ngadto na lang sa 400. Gigamit karon ang teknolohiya alang sa pagsubay sa mga sakop sa pamilya nga nagkabulag atol sa kalamidad. Samtang makita na sab karon sa internet ang hulagway sa labing bag-ong sitwasyon sa Tacloban City. Si Jun Tariman sa report. Usa si Myla Taraza sa libuan ka survivor sa Yolanda kinsa ania karon sa Metro Manila apan padayon pang nangita sa iyang mga paryente nga nawala dito sa Tacloban City. Nabuwag si Myla gikan sa iyang amahan og pag-umangkon kinsa mo'y gi-prioritize pagpasakay padulong sa Manila.
Agi sa Sugbo, nakaabot sa Manila si Myla ug nakauban pagbalik ang iyang pamilya sa Familia Center sa Mandaluyong. Apan gikinahanglan pa ni Myla nga mangita sa uban niyang paryente didto sa Tacloban City. Maasa pa rin ako na mga buhay pa siguro sila kasi minsan kasi parang sa atin ba na pag namamatay yung mga pinsan mo parang nagpaparamdam. Pero wala naman, parang siguro safe lang siguro sila or sana nga. Midangop si Myla sa mga otoridad o gitabangan pagpangita sa iyang mga paryente pinagi sa Rapid Family Tracing and Reunification o Rapid FTR o sa teknolohiya gikan sa UNICEF. Nagsugod na ang UNICEF sa pag-train og mga volunteers dito sa Tacloban aron makagamit sa Rapid FTR pagpangita sa mga nawalang bata. Sunod nga Rapid FTR training himuon sa ubang lugar sama sa Rojas City, Borongan ug Giwan sa Samar, sa Cebu City ug Villamor Air Base. It's a technology which allows people to use mobile devices in the field, and they actually can be used even if you don't have a cell phone signal, because as you know, in a crisis like such as happened with Yolanda, a cell phone signal is not there. You can still use the device. It can be used even if you don't have electricity, so it's something that's very versatile and effective in times of crisis. Dito sa Tacloban City, laing teknolohiya ang gigamit aron makita online kung sa internet ang mga hulagway sa labing ulahing sitwasyon sa syudad. Nahimo kini pinagi sa immersive technology kun ang IM360. Aduna kini unom ka cameras nga gibutang ibabaw sa kasakyanan ug mikuha og video sa nagkanalaing dapit sa Tacloban. Ginamit ang video og GPS data, ang IM360 makahimog visual map. Mihimo niini mao ang mga Google Mappers gikan sa international organization Global DIRT kun Disaster Immediate Response Team. 360-degree view ang makita sa online users sa mga barangay nga nalimpihan na sa mga debris o kaha katong naggusbat pag-ayo. Ma-download ang IM360 app sa iOS 7 application sa Apple. I-click lang ang Philippines High-End button diha sa app aron makita ang virtual 360-degree maps. June Tariman, Solar News. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gamay lang sa mga kandidato sa barangay election sa Baguio City ang nakaduso sa ilang gasto ni adtong piniliay. Ang detalye sa among pagbalik. Gihimakak sa Bureau of Internal Revenue nga ilang gi-single out si Manny Pacquiao tungod sa iyang tax evasion case. Mato ni BIR Commissioner Kim Menares, gihatagan pagani nila og duha ka tuig nga lugway si Pacquiao aron mapamatud-an nga mibayad siya og buhis ngadto sa Estados Unidos. Dugang ni Menares, kinahanglang ihatag ni Pacquiao ang original o bakaha ang certified true copy sa mga dokumento gikan sa Internal Revenue Service sa Amerika. Giklaro ni Henares nga wala gideklara ni Pacquiao sa iyang 2009 income tax return ang iyang kinitaan sa Estados Unidos, lakip na ang kita gikan sa mga away, mga pay-per-view shares ug international endorsements. May pasabot sab si Henares nga ila ragi apas ang mga balayrunon ni Pacquiao nga mukabat og 700 million pesos ni adtong 2008 ug kapin sa 1.5 billion pesos ni adtong 2009. Sinusunod lang ho namin yung batas. Katulad ho ng sabi niya na, alam nyo, yung single out, tingin ko sa binigay ko, paglatag ko sa inyo ng fax, masasabi nyo bang single out ko siya? Lahat ho ng leeway, binigay na ho namin, kami pa ngayon ng masama. No? Parang unfair naman ho yan. Sa 208, may under declaration siya. Hindi siya nagbayad ng VAT. Sa 209, may under declaration siya. At hindi niya dineclare yung American income niya. Hindi rin siya nag-declare ng American tax payment. May VAT rin siya. Gikatakdang pasakan og kaso sa National Bureau of Investigation ang laing batch sa mga suspects sa pork barrel scam. Mato ni Justice Secretary Laila De Lima, nalangan ang pag-andam sa kaso batok sa mga suspect human gisusi una ang mga dokumento sa NBI. Daan nang mi-file ang NBI og kasong plunder ug malversation batok sa 37 ka mga tao, lakip na ang mga senador nga sila si Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada ug Bong Revilla ug si Janet Lim Napoles. Mibid na ang 7 ka kompanya alang sa 17.5 billion peso expansion project sa Mactan Cebu International Airport. Lakip sa mga nagbid mao ang San Miguel Incheon Airport Consortium,
ang AAA Airport Partners sa Ayala ug sa Aboitiz ug ang Metro Pacific JG Summit Consortium nila ni Manny Pangilinan ug John Gokongwei. Gi-evaluate sa Department of Transportation and Communications ang ilang bid proposals aron susihon ang ilang mga technical requirements. Matod sa DOTC, dunay labing daghang private-public partnership bidders ang Mactan Cebu Airport Project. Langkuban ang maong proyekto sa katukuran sa bag-ong International Passenger Terminal, renovation ug expansion sa kasamtangang terminal, pag-install sa mga ekipo ug pag-operate sa tanang mga kahimanan. Gitakda nga susihon sa DOTC ang financial proposal sa mga bidder sunod bulan. We will turn over the operations of the Mactan Cebu Airport to the winning concessionaire in the third quarter of 2014. And then the winning concessionaire can then begin construction in the fourth quarter of 2014. Gamay lang sa mga kandidato sa miaging barangay election sa Baguio City nakasubmit sa ilang Statement of Election Contributions and Expenditures human sa deadline. Matod ni Baguio Election Officer Anita Navalta, wala kaabot sa 60% sa mga winning ug losing candidates sa syudad ang nakasubmit sa ilang statements hangtod sa deadline ni adtong Miyerkules, November 27. Adunay kapin sa 2,500 ka kandidato ang syudad, apan 1,516 lang ang nakahatag sa ilang statement. Giklaro ni Navalta nga dili na sila manawat og late submissions tungod kay gipahibalo ang tanang kandidato kalabot niini 5 ka adlaw human sa eleksyon. Base sa Omnibus Election Code, tanang kandidato kinahanglang muduso sa kumpleto ug itemized statement sa ilang nadawat nga contributions ug nagasto 30 ka adlaw human sa eleksyon. Ang makalapas niini mapasakaan og kasong election offense nga adunay silot pagkabilanggo sulod sa usa ngadto sa 6 ka tuig ug matangtangan sa katungod pagbutar ug paghupot og bisan unsang katungdanan sa gobyerno. Gusto pang mag-file kasi merong mga dumating kanina dito sa office natin. Personally na or directly na silang i-file yung kanilang sose sa finance campaign unit natin sa Comelec Manila kasi hindi na namin tatanggapin as per directive by Comelec Manila. Mga balita gawa sa nasod sa report ni Luigi Flores. Giingong mipadala ang Chinese military ug mga fighter jet ug early warning aircraft ngadto sa giilugang airspace sa East China Sea. Tungod niini gipaabot ang posibilidad sa panagbangi tali sa Estados Unidos, Japan ug South Korea. Base sa Xinhua News Agency sa China, miingon ang Chinese Air Force nga ang patrol mission usa ka ordinaryo nga defense measure. Mito maong issue human mipalupad ang Japan, South Korea ug Estados Unidos sa ilang kaugalingong eroplano sa giilugang dapit nga walay pananghid sa China. 7 ang patay human gitay og magnitude 5.6 nga linog ang Iran. Matod sa US Geological Survey, nahimutang ang epicenter sa linog 60 kilometers northeast sa Bushehr City nga mausay nahimutangan sa bugtong nuclear power plant sa Iran. Gibutyag sa mga otoridad nga wala maunsang nuclear power plant. Gipadala lasab ang relief team ngadto sa mga apektadong dapit. Nasinatisab ang linog sa Eastern Province sa Saudi Arabia. Ug sa Estados Unidos, midagsang ang libuan ka mga tao sa kadalanan sa New York alang sa 87th Macy's Thanksgiving Parade. Gipahigayon ang parada sa mga higante nga character balloons. Giparada ang mga balloon nilang Snoopy, Spider-Man, Hello Kitty, SpongeBob ug Papa Smurf. Duna say mga floats, marching band ug mga celebrity performers sama nila ni Kelly Pickler, Joe and Jet ug ang Fall Out Boy. Lakip sa mga kasaulugan sa Thanksgiving Day sa Estados Unidos, maong paghikay og pabo ug ang mga lumba sa dagat nga gitawag og turkey trouts. Luigi Flores, Solar News. Adto na ta sa Malacañang alang sa press briefing uban ni Presidential Deputy Spokesperson Abigail Valte. Si Riaño as acting Undersecretary in the Department of Agriculture, and the President has also signed the appointment of Emmanuel F. Dooc. This is a reappointment for those of you who are watching the Insurance Commission. This is under the Department of Finance. And also there are 3 new prosecutor 2s in the DOJ proper. Attorney Catherine May C. Penajo Rojas, Mark Roland S. Estepa, and Alejandro C. Daguiso. The cities of Muntinlupa, Tabuk City, Batangas City, Naga City, and lastly, Naga City also have new city prosecutors. Their pertinent CVs are all in this
sheaf that I will hand over to Marie for your consumption later. Do we have questions? Yes, ma'am. Your first question, ma'am, will come from Weng de la Fuente of Net25. Yes, Weng. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. The Department of Justice and the NBI has filed cases against the second batch of those involved in the pork barrel scam, and one of the persons charged is Customs Commissioner Rufy Biason in his capacity as former Congressman of Muntinlupa. May we know, ma'am, kung kailangan ba siya na mag-leave dun sa kanyang position pending the investigation? I would not have any comment on that for the moment. My instructions are to defer until such time that I have been able to discuss this with the President. When the news broke out, I did already ask for guidance from the President. However, I was informed that he is currently in a meeting. He has a 10 o'clock that has spilled over. So I understand that I will not be able to give you a comment at the moment, but we will inform you as soon as we've been able to speak to the President. But just the palace statement on the filing of charges against yung second batches, are we disappointed that wala yung mga second batch of the senators daw na pwedeng involved din sa pork barrel? From what I understand, Secretary De Lima explained during the briefing that there may have been some names that have not been included, primarily because they are making sure that all pieces of documentary evidence are in. They also did mention that there will be others, so perhaps let's just wait for that. Pero, ma'am, with the pace of the investigation or the review of the Ombudsman, hindi ba baka matambak lang sa kanila yung mga kakasuhan pero hindi pa makakaakyat sa Sandigan Bayan in the the soonest possible? I understand that the Ombudsman has also made public statements to the effect that they're aware of the import of the cases that have been filed before them and that they are also moving with the utmost dispatch on these. There is a process that we have to follow, and while we in the executive understand the import of these cases, I would assume that the Ombudsman also would not want to be peppered with allegations of railroad, or there is a process that has to be followed, and of course we should allow time for that. Celerina Monte. Yes. Ma'am, follow up on the filing of charges against Commissioner Biason. So, with the filing of case against him or complaint, so does that mean or will disprove the allegation of those critics na selective ang gobyerno sa pagpa-file ng kaso? You know, at least from the President's point of view, he's always said that you go where the evidence takes you. We've always said that there is no partiality. I think that's been repeated not just by the President but by the investigators themselves, by the Secretary of Justice. And, you know, people will interpret things as according to how they see it. But these are the facts. So you're expecting na somewhat mag-die down yung ganong criticism? I will not speculate at this point. Ronald Reyes, Ronald, same issue. May iba po. Ay, may follow-up muna si Joel. Okay. Joel That's Echo, right. Manila Times. Thanks. Good afternoon. Hi. Okay. Among those charged this morning are 10 resident auditors of COA. Okay. And we know recently COA has been in the limelight. No, it was accused of receiving DAP funds through DAP by one senator. My question is, isn't it becoming clear that clearer that COA is also into this mess? I mean, PDAF, and would this entail a house cleaning by the COA chief or an order from Malacanang siguro to ayusin niyo muna ito? Well, for one, the viability of giving COA orders would be misplaced at this point, given that the Commission on Audit is an independent commission. Diba? It's an independent constitutional commission. And from what I understand, given the past pronouncements of the COA chair herself, the COA is self-aware and that they have also started looking into the possibility that some
auditors or resident auditors may be part of the crimes that have happened. So, is it safe to assume that house cleaning is in order at COA? As far as her public pronouncements have been concerned, it would be, at least that is our understanding. A second, being a constitutional body, of course, COA should not receive, well, it should not, its budget should not come from DBM or should not be dictated by the executive because it is supposed to audit the executive. So, but recently there was an admission by the chairman of COA that it received allocations for vehicles, no, either through DAP or not. But the issue isn't that an improper? Infringement, perhaps. Infringement, yeah. Si Secretary Abad has already made clarifications on some of these items. One that stands out would be that the vehicles were sourced from the savings of COA itself. If you look at the past GAAs, there are some provisions that may require some submissions to DBM by way of do you have the available funds, etc. It's not just budget, it's also management. So, given that, Secretary Abad has also clarified that when it came to the matter of the computers that were funded, and not by DAP, because DAP is not a fund, it's merely an acceleration program. It was sourced from the e-government, the digitization fund that is managed also by the executive. And from what I understand from Secretary Abad, other institutions also can possibly access this given that several requisites are met. If you're interested, you go to Budget ng Bayan, you will see how much that particular digitization fund would be. It would be under, the last time I checked, at least for the 2013 budget, it's under the special purpose funds. Thank you. Ronald Reyes of Manila Standard. Good morning, ma'am. May iba po ako. Sige, go ahead. There's an announcement that on Monday, magkaroon ng resumption ng classes doon sa affected areas ng typhoon. Yes. Can you at least give us a picture ano mangyari sa Lunes at sa darating pang mga araw? Yung para sa Lunes, Ronald, ang aking pagkaintindi mula kay Secretary Luistro ay hindi siya talaga yung formal opening o pagbalik ng ng ating mga estudyante, pero gusto rin tumulong ng DepEd by way of checking kung attendance talaga siya para malaman natin kung asan yung mga estudyante natin, sino pa ba yung mga kailangan ng tulong, ano yung pwede nating itulong sa kanila. Meron din mga pag-uusap, may proposal po yata yung lokal na pamahalaan na isabay daw sa opening ng tertiary classes yung sa high school at sa elementary, which I think would be January 15. So pag-usapan na lang muna nila kung kung i-move ba. Pero yung pagbalik nito sa Lunes, hindi talaga pa siya klase. Gusto lang din nating makita kung ma-assess yung ilan ba yung mga guro natin na kailangan ng tulong, yung mga estudyante natin, kung ano pa yung kailangan. Medyo malaki yung pangangailangan dyan dahil diba, may figure na tayo doon sa number of classrooms na kailangan po nating palitan. At last recollection, nasa 4,400 plus. Hindi ko maalala yung last 2 digits. Pero yun yung pangangailangan. Para lang makita din ng mga maestra natin kung ano yung mga pangangailangan ng mga estudyante at ng kanilang mga pamilya. Follow-up na lang po. Meaning to say po, yung mga guro are not really obliged to that effect na uuwi kung saan man sila ngayon? Hindi sa obliged, pero kailangan din natin ng tulong ng mga guro natin. Paraan din to, para malaman natin kung ilan yung mga guro natin na kailangan ng tulong, ilan sa kanila yung naapektuhan, ilan pa ba. It's more of really a head count. Kung paano, para malaman natin yung breadth yung sitwasyon when it comes to the public schools that have been affected. As well as, of course, more importantly, our students. Joyce Pañares, also Manila Standard. Yes, Joyce. Is the palace open to the resolution passed by the Manila City government to declare Mr. Andres Bonifacio as the first Philippine president?
That's not been discussed with the President. We will take time when we get to sit down with him, his thoughts on that particular matter. Pero usually pag ganun po na involving historical fact, paano po ba yung process nun? May magre-research, somebody has to vet the claims, pag ganun po ba yun? Well, normally, it's given to at least yung mga arms natin that are involved in that. Siyempre, nandyan yung NHI natin. Depende pa doon sa mismong kiniklaim. Normally, that's how we also consult historians that are available. At least in this case, your would be Yuse Quezon. But we'll have to discuss that with the President. I don't recall that it's been discussed with him. Next question. Ina Andolong of Solar News. Yes, Ina. Good afternoon, ma'am. Back lang kay Commissioner Rufy. Malacanang and the President has always stood by Commissioner Biazon when he was criticized before. Is he standing by him now with a complaint filed against him? Again, Ina, I don't really have any reaction to that yet. I want to make sure that whatever I convey to you is as accurate as the President's statement. So we were, again, all related questions to the inclusion of Commissioner Biazon in the second batch of cases that are related to the PDAF scam. I would have to defer comment until such time that I have been able to speak with the President. Thank you. You're welcome. Mao kadto ang kabahin sa press briefing sa Malacanang uban ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte. Gipasabot ni Valte nga ang presidente pabilin mibarog nga ang pagpasaka og kaso kalabot sa PDAF scam mag-agad sa ebidensya bisan kinsa man ang hingtungdan. Kininunot sa pagkalakip ni Customs Commissioner Rufy Biazon sa laing batch nga gipasakaan og kaso kaganinang buntag nunot sa PDAF scam. Giklaro sab ni Valte nga ang pagbalik sa klase sa Lunes sa mga dapit nga naapektuhan sa bagyo magsilbi usab nga giya sa mga otoridad kung unsay gikinahanglan sa mga estudyante o mga magtutudlo. Matod ni Valte, posibleng wala pay klase nga mahimo sa Lunes, kundili aron lang masayran unsa pay kinahanglanon alang sa hingpit nga pagbalik sa klase. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, may balik ang mga summary executions sa Davao City. Ang detalye sa among pagbalik. Kapin 500 ka toneladang relief goods ang gi-turnover kaganinang buntag sa embahada sa Taiwan ngadto sa Cebu International Port. Dugang detalye pinaagi ni Twinnie Malinaw. Twinnie. Yes, Menchu, gipanguluhan sa Department of Social Welfare and Development sa Yonsete ang pagdawat sa 530 ka toneladang mga relief goods gikan sa Taiwan Embassy sakay ang Republic of China ship Ross Chong Ho LS2232 nga midunggo sa Cebu International Port kaganinang alas 10 sa buntag. Dulaan sa 400 milyones ka pesos ang value sa tanang relief goods na nahatag na sa Taiwan sukad ni aging semana. Ikaduha na ning ayuda gikan sa Taiwan Embassy ngadto sa pangagamhanan sa Pilipinas nga ngadto sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Matod sa Deputy Representative sa Taipei Economic and Cultural Office at Samson Chang na mipakita og simpatiya ang Taiwan sa mga Pilipino ilabi na sa mga biktima sa bagyo. Mipasalig ang Taiwan Republic of China nga andam silang makipagtimbayayong sa Pilipinas aron matabangan sini mubangon human sa kalamidad. Mention. Daghang salamat, Twinnie Malinaw, reporting gikan Cebu City. Buot sab sa Ozamis City Disaster Council nga makabaton og zero casualty atol sa mga kalamidad. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, baguhay lang mihimo ang Ozamis City Disaster Risk Reduction and Management Council og planning formulation workshop aron makabot ang ilang gitinguha nga zero casualty atol sa mga disasters. Gitinguha sa tulo ka adlaw nga workshop nga matubag ang panginahanglan sa disaster prevention and mitigation, preparedness, response and recovery ug rehabilitation. Matod sa City DRRM Officer Mark Vincent Israel, ang Ozamis City gihimo ang plano isip giya sa local government unit. Lakip na diha sa plano ang saktong pag-andam sa allocation ug paggamit sa local DRRM fund. Matod ni Israel, ipasubay ang workshop sa National DRRMC. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City.
May protesta ang mga evacuees sa Zamboanga City sa pagbalhin kanila ngadto sa mga temporary bunkhouses karong adlaw. Gibalhin karong adlaw ang 500 ka pamilya gikan sa nagkalain-laing evacuation centers ngadto na sa temporary bunkhouses sa barangay Tulungatong. Apan may protesta ang mga mulupyo gikan sa mga barangay Mariki ug Rio Hondo tungod kay dili sila buot mobiya sa Joaquin Enriquez Memorial Grandstand. Gusto sa mga mulupyo nga mobalik na lang sa ilang orihinal nga gipuy-an. Mipasangil ang mga protesters batok sa DSWD tungod sa giingong paglimit sa mga food packs niadtong nagpabilin sa grandstand. Pagkakaroon gihatagan ang mga evacuees og 4 ka food packs matag adlaw. Matod sa mga nagprotesta, mamahimo na lang usa ka food pack unya ang ihatag kanila matag adlaw sa higayon nga mabalihin sila sa temporary bunkhouses. Giangkon sa DSWD workers nga adunay plano sa paglimit sa food packs ngadto na lang sa usa matag pamilya matag adlaw alang ni atong dili mobalhin sa relocation site. Hinuon giingong dili pa kini final nga desisyon. Gihakot ang mga evacuees sa mga dump trucks ngadto sa mga bunkhouses. Apan matod sa community leaders, mga boarders o renters lang ang nahakot, dili mismo ang tag-iya sa mga balay. Mibalik ang summary killing dito sa Davao City. Si Ben Desorna sa detalye. Ben? Menchu, mibalik ang gituhang summary killings din sa syudad sa Davao. Human napatay ang 3 ka suspetsadong kriminal sulod lang sa 4 ka oras niadtong Miyerkules. Ang 3 ka mga biktima pulo sa dunay nangaging criminal records. Ang unang biktima mao ang 36 anyos nga si Erlito Esperancilla sa Barangay Buhangin. Nasundan kini pasado alas 6 sa gabi sa ikaduhang biktima ang 34 anyos nga si Elizar Yungot dito sa Barangay Angalan, Tugbok District. Bago lang nakagawa si Yungot sa Digo City Jail tungod sa murder case ug aduna sab kini kaso sa pagpangawat kaniadto. Ang ikatulong biktima mao ang 31 anyos nga si Alan Olazo sa Barangay 23-C Poblasyon. Dili bago ang summary killing sa syudad, apan wala kini makaalarma sa publiko tungod kay mismo mga gituohang kriminal ang biktima niini. Hinuon ang Commission on Human Rights naghimo niini og investigasyon ug mitumbok sa vigilante group Davao Death Squad nga mo'y responsable sa gatusan ka summary killings. Bisan niini padayong gila ang Davao City nga usa sa luwas nga dapit sa kalibutan base sa public perception. Menchu. Daghang salamat, Ben Desorna, reporting gikan Davao City. Sa dagan sa atong panahon, ani si Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Mapanganuron nga dunay hining ngadto sa kasarangan nga pag-ulan sa Southern Luzon tungod sa nagpunto nga tail end of a cold front. Kasarangan sab ang pag-ulan ug dunay thunderstorms sa Calabarzon, Bicol Region ug sa Visayas tungod sa panag-abot sa hangin gikan sa northeast ug sa east. Bugnaw ang panahon nga dunay mga pagtaligsik sa Ilocos, Cordillera ug sa Cagayan Valley tungod sa northeast monsoon kun hanging amihan. Mapanganuron nga dunay pag-ulan o thunderstorm sa ubang bahin sa nasod. Sa Luzon, ulanon ang Kalapan samtang dunay thunderstorms sa Tuguegarao, Puerto Princesa, Lawag, Tagaytay, Legazpi o Baguio City. Sa Metro Manila, maayo ang panahon. Sa weekend hangtod na sunod semana, dunay thunderstorms sa Sabado o sa Domingo katag-katag nga ang pag-ulan. Sa Visayas, ulanon ang Borongan samtang ulanon sab nga dunay thunderstorms sa Tagbilaran, Dumaguete, Iloilo, Tacloban ug sa Metro Cebu. Sa Metro Cebu, maayo ang panahon sa ugma hangtod na sunod semana. Ug sa Mindanao, hinay ang pag-ulan sa Cotabato ug Butuan, samtang maayo ang panahon sa Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Sa Metro Davao, maayo ang panahon hangtod na sunod semana. Mao kadto ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Sugod karong Domingo, masibya na ang Solar News Channel sa mga RPN TV station sa nagkalain-laing bahin sa nasod. Makita na kita sa RPN TV 9 Manila, Cebu ug Davao, TV 8 Bacolod ug Zamboanga ug TV 12 Baguio. Ingon man karon Lunes, Disyembre 2, bag-o na ang time slot sa Solar News Cebuano, 1:00 sa hapon, human sa Solar News Day. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano.
Bisitahi sabang among website www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes pohon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao. Sa yutang samaran, nahiagom sa pagbanglas sa ulan, ug sa hampak sa hangin nga bangis. Mga minahal ko, hain na kamo, dili na mamalik ang tanan. Binasulay angay nga likayan, huktan ang kaligon sa dughan, ug lantaw sa unahan, kay may paglaom